Hello mga guys, hello mga friends, followers. Naada tayo sangkap diri sa gulay. Mag-utan ta ninyo guys na ako'y kalabasa, labok ay tanan, alugbati, malunggay. Ug mao ni tanan guys ang atong utanon karon. Ora ni ang atong sangkap. Gamay ra ang atong gulay. At least na atay sabaw nga gulay. Ang okra may benefits sa may diabetic, then ang okra din may benefits, may vitamins, lahat ng gulay may masustansya sa ating katawan. Then ato na ning lutoon ug ato ning hiwaon usa ang atong kalabasa. Then hagpaton ang malunggay ug alugbati. Taran! Kay luto naman ang atong kalabasa ug okra. Ato na ilunod ang atong alugbati ug sangig. Naay sangig guys ang akong utan kay para humot ug lami ang katuang sabaw. Handa og humot ang sangig sa atoang sabaw. Sunod ang malunggay. Malunggay is life. Ano guys, kay ang malunggay pwede ra gyud ni pulos kamunggay ug walay utanon. Mao ni atong lutoon pulos kamunggay nya lamasan day natog ahos kun dili luy-awan libre ng ato ang panabaw ug sabaw. Makahigop na tag sabaw. Anang malunggay is life. Ay magkabala ka sa akong luwag guys nga murag na ay mumho kay ako ning gisugkay sa kanon og gikuan gamit ba pag-ana niya. Limpyo man atong kanon ay di na nakabalak-an Di na nahugas-hugasan total kitaraman pod ang mukaon di man ibaligya. Na ay murog puti-puti kay mumho man na siya sa kanon man ikan. Nya guys, mao ni ang atong utan Bisaya luto na. Og thank you for watching. Don't skip my ads guys. Bye-bye. Utan Bisaya guys. Yummy yummy. Daming okra. Mga unta. Magsukad na tagsabaw.